الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga bangsamiya kipagadatan daan tanwa biyantug sukad nan tanwa rabbul alamin na sulang ulang wanubantugan na palaya arkuwallahu subhanahu wa ta'ala nagu siyalawatan tanu sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga bangsami imanto kapipita na alungan na dimaat pengintanus iku wallahu subhanahu wa ta'ala amang bagian tanu sulang ulang na umapiyah papadal man wallahu subhanahu wa ta'ala sa giyang kaiyagawi. Mga pagariya, ayad na itataras tanu di itanu di pamagusain na giyang kuto biatan sa suldawalay. Gyan ko tuwa di tanoron di ka pamagusaya na malud na madakalagyan ko tuwa miyaw sa itanoron. Gyan ka iya may tuwa kitab pagusayin tano na aya kadakalay awasyat matatagusay awasyat o mga ulama na patpolo tima na kadakalian. So magantanod na ya mapasad. Magantanod makatmag yan ka iya may tuwa kutayb. Mga bangsami, ayad na pengenintanus iku Allah subhanahu wa ta'ala na itawfik yan siyar katan wag yan kutuwa mapiyah. Sa iman tuwa gawiin na ayap man na pagusay tanu nagyang kutuwa wasiyat ika-20 agupat. Agi na ng mga bangsami, agyang kutu kipagawaan o mga tao. Nagu kisasapar niran, nagu kikaguwad niran sa giyang kuto mga rarata apa parangayan. Dadabiatan ulaula amarata na kailangan no to misapar tano si iku mga pamilya tano. Anto naaagyan ka iya mga rarata ulaula o di na dadabiatan na tigtano na miya kadagadaglay. Kapag katawan tanwag yung kutuwa karata iyan. Padaruat tigong mga ulama nagyang kutuwa kapamukag. Yang kaya kapamukag na kailangan misapar tanwaya si iku mga pamilya tanu. Kaloy tanwa may wanto na iraradag yung kutuwa kapamukag. Lagi diyan mambu nagyang kutuwa alaghiba kapamaganta. Wan namima nagyang kutupan nakasuruyan na paglintanusan din mata o wagyang kanan agalabak na marataanan isa sa paranan wagamatan wa Islam. Ayarara diyan si ikutaw nagyang kutuwa marata. Nagu galabakanan uwad na amapagamal ka amapianap katutungyan. Nagususala kauron lagi dagyang kutuwa kapakatipo miyakadakal pamilya isa ka pamilya di siran dititipua yang kaya di kapakatitipo o isa ka pamilya na kanaba ini kebagu apiasi kumyangaw na antanwa mga tao lagi dagyang kutuwa kaya panutulaw wallahu subhanahu wa ta'ala si iko Nabiullah Yusuf agus mga pagarinian sa gyang kutuwa kaya tipoiran so gyay mga pagarian nakapamakatadmay wad na matataguun si iku mga walay tano na isa par tano kira na na kailangan na sa katano yung makapaguluan ang mga loks amadar katan wag yung kaya mga rarata agalabag. Tigo mga ulama sukadakalan si iku kapamilya na may to agyang kuto kipagawaan saya o di na kisasaparan saya o mga tao si ko mga walayran. Agyang ka iya miya makaratarata agalabak. Niya makaratarata ulawla. Tigong mga ulama
So kadakalan si iku mga walay, naguso ka pamilya na matatago nagyang kaiya kapamukag. Ay maana nagyang kutuwa di kaptero utaw sa untol. Isaan wama suwata iyan na kapakay dinian may paginuntulan nagyang kutuwa sembagyan na kuwama iyan. Ay maana nakabukagan. Magisi-isu ke rumai nasusakiran na di mamukag. Nalagi dia na mambu ke pakai ayad na bukag nagyang kutuwa paman na loksiran. Na inakantan waya mga pagari ke pakai ang mapapadalamaya si iku mga ginawatan. Lagi dia na mambu nagyang kutuwa alagiba. Kapamaganta. So kadakalan ni manto si iku mga bangunan. Nagusto di pamilya manto na pagalindin paman na kanabatanop man pelanguna. Uwi na sukadakalan na makasusulod si iku mga walay tano na gumasisipat ukadakalan nagyang kaya kapamaganta. Pamaganta ano tao so padiyan. Ayan yan matutulik so padiyan. Wanto na pagkasima iyan nun. Adi mapia na ipamaganta iyan nun. Panutul niya si ikupadian. Si Pulan naman na ya. Si Pulana naman na ya. Lagi dia naman bunag yung kutuwa kasuruyan. Di pamanipanik utawag yung kutuwa marata agalabak. Di maka preriduay. Pagkataguan sa samok sumbeta-beta pamilya. Aya sabab yan nagyang kutuwa kasuruyan. Napadaro pa nagyang kutuwa kapakatipo. Titipo no tao so pagari niya. Titipo no tao so siringan niyan. Titipo no tao so tunganay niyan. Giyan ka mga pagari pagaluin tano. Ang mga rarata adadabiatan. Marata aulawla. Na pagalin dinaya. Inisa para katano. Uwaga matano Islam. Giyan kaya ka pamukag mga pagariya. Na aya mi'alu sa hadith na tigunabitan wa Muhammad iyakum wal kadhib. Fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur. Ayamanaw to mga pagariya, pamakinagay ni utawa da abanian kawan. Naguda abanian kalak si iku kapamukag, nagumialayam sa giyang kutwa kapamukag. Tigo nabiya panang gila ini wagyang kutwa kapamukag. Yang kutwa din kakaptero sa benar. Kagiso kadagalan na ayak kailayan niyan saya, na bagi paman nakatirubu na ba bayni malbu na guda abaw nakasalaan na mala. Di bagi paman na katawiron o kadakalan ay kapamukag buwag yanan. Uway. At yari so paman na sabuid na pagpakadaan nila nagyang kutwa siksa si kukubur. Nalagi dia naman buwa so sabuid na tigin na paman na panganing kubu at taubat si iku Allah. Uy na pagkalaya makaw na pagariya. Naman ito. Tigo nabiya panang gila ini wagyang kutuwa kapamukag. Kamataan nagyang kutuwa kapamukag na pagpakaturo sa gyang kutu akan derwaka. Paman na subukag amanusia. Ama, ina, wata. O di na paman na pagaring ka, babayin ka abukag. Nagyang kutuba ayahdi ilal fujur. Na pagpakaturo sa gyang kutuwa kandarwa ka. Ay maana na may ito na di maka dusa, di makanggalabag sa dusa agyang kutu tao dusa ay kirarang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala. Gyang kutuwa di ka pamukag umang o tao na pambaliw sa kanya na fajir. Ay maana fajir na gyang kutuwa tigita no adarwa ka. Mawaraw sa dusa. Nakanabaru tiyamano nabitan wa Muhammad. Wa innal fujura yahdi ilan nar. Nagipaman na mala penanggilaan tano. At igu nabitan wa Muhammad asukan derwaka. Kawaraw sa giyang kuto agalbak amarata na pekaturo uto. Nagu ketuyuk yan sutaw sa giyang kuto siksa anaraka jahannam. Namanutan naman na yung geda-geda Agyang kaya paman na kapamukag aya ilayan tanoron na may to agalabak. Takinubab sutu agyutoy paman na kesabapan
o sutaw na dinyan to igenek ikagud na kapakaya makauma sa alungan amaw riya udiun irila wallahu subhanahu wa ta'ala na kisuldian to sa giyang kutwa na rakajihan. Mapanaday agalaba ka mga pagariya. Marata ini agalaba ka kailangan namin pagawa o paman na pamilya dapat na da ketuun kiran apaman na bukag kagi basta as sutaw na bukag na kedaan sa sari gagiyang kutwa pa dia. Benaraya antaka di benar. Basta bukag na dinga serigan. Kagi paman na madagalip teroon. Nagu subukag na tigu sabi ada tiga na pagariya tekaw. Langun din na paman na sifat marata na aya pagam-paganay pagkasugun nagyang ko tuwa kababaluin niya na bukag. Pemukag na pemanakaw. O di na pemukag na anto na panipaman na penggalabakan niya na marata agalabak. Nagina na mga pagariya. Tama na tigu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam inang kaini. Sutaw wama yazalu ar-rajulu yakdhibu. Paman nagyang ko tuwa tao. Itataros yan din nagyang ko tu din yan di kapamukag. Ay mana na miyalaya mundin. Dad na ba niya nung nakala kamay tubo na isurat agyang ko tu ataw na pedis agyang ko tu miya makalala abukag. Allahu musta'an. Nagi mga pagariya na usahin tanong si iko mga watatano. Nagusi ko mga pamilya tan. Ipangangala ka tanong kira nagyang kaiyakarat agyang kaiyaka pamukag. Upama ko adnak masisipat ka si iko pamilyang ka igira na di makapamukag natalawin ka. Watakulay na uba ka di pamukag. Aya Peter unabi na subukag na ketuyukian. Sutaw sagyang ko to galba ka marata. Meluya darwaka. Meluya sungkelid sutaw. Nandun ni kabaluyo tawa sungkelid na mapakaya sa alungan na mauri. Nagyang ko to akisuldian sagyang ko to apoy ko narakajihan na. Nagumeluy ka padaga sagyang ko to amya makalala abukag. Na anto na ipaman na iterbiyatan si ko mga watatano nagyang ko to kapetiis. Haya maana na terutano sa untola. Tigunabitan wa Muhammad tigena wa alaykum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-jannah. Iterbiyatan si ko mga pamilya tano. Ipaman na penabenaran tano mapadalmaya si ko mga pamilya tano. Si ko mga karumatan si ko mga watatano, si ko mga pagaritano, si ko mga lokastano. Kagi paman na giyang kaiya paman na kabukugan na igira na lumalangkap si ko pamilya na ayap terun tanukiran na aya mapia manusia na giyang koto mati tu ikateru isa-isa ikateru kenapa din dua-dua. Nah tiguna biya wa alaikum bis-sidq panamerani wa tiguna bi udina sifatani wa giyang koto kapaginuntulan kapetiis kagi mata nagyang kutua kapetiis na pagpakaturo to sa gyang kutua kamapian albir. Haya maana na so patiis a manusia na masisipatiya nagyang kutua mapi asifat. Wa innal birra yahdi ila aljanna nagyang kutua mapi asifat kanggelebek sa mapia na pagpakaturo to nagugyutoy kasabapan apaman na sutaw na pagkasulci ko surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Natigunabitan wa Muhammad agyang kutua manusia mama bebay malalayam o di na lalayo nagyang kutua din yan dikaterus sa matitu na isurat agyang kutua tao na padsagyang kutua mga pipi ang mga tao mga pipi akaden mga tawa mga patiis mga tawa malaun agyang kutua kapag inuntulan na pumimilitan o mga bangsami pumimilitan o pumukag ka
Na pembeli kami akalala abukag, auding kapangan niya taubat, na pakanaraka ka. Agiti paman nakatero Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anta kaya piliin ka nagyang ko tuwa ka peti isari. Ako pa ko peti iska na mapsipat ka agyang ko tuwa mapia. Kesugukan niyan sa agyang ko tuwa mga pipia agalbak. Na ayamala na ketuyok kaniyan, keturukan niyan sa agyang ko tuwa kapakasulga ko surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagukis surat ka, apadaka sa agyang ko tuwa paman na sidika, mga tao ang mga patiis. Mga tawa, mga pipia, mauntuli katero. Na ina ng mga pagariya, malutan o ding geda-geda, pamimikiran agyang ko to, pagaluin o nabitan wa Muhammad ang mga hadith. Sagyang ko to, kisuunian, sagyang ko to, mapi agalbag, nagukisapar niyan, sagyang ko to, mapi marata agalbag. Ay manay ni mga bangsami, naditano di pagusay, nagyang ko to, bubaya, ko mga pipi agalbag. Nagugyan ko to akaguwatsi ko mga rarat agalabak. Na, diyan ko to panaguntaman ko mapi agalabak, nadita no di pa magusay. Nagugyan ko to akisasapartano sa gyan ko to marat agalabak. Mga pagariya dita no yakin ka. Agyan ka iya so kada kalan na ayakatawin niya nun na daabay ni rarad amapia, daabay ni rarad amarata. Ugaid na matatago aya si ko mga ginawatan. Napagariya, ayad na mapia, nagyang ko to sutaw, na ayad din niya di masipat, nagyang ko to mapia. Nagu ipagawa iya, nagyang ko to mga rarata agalabag. Mga pagariya, andutan waya, kaanad. Agyang ka iya paman na kapamukag, o di nagyang ko to kasuruyan, o di nagyang ko to kapamaganta, kapakatipo. Ano tanwaya? Kaanad. Nagupkaso agya kaya lagi di agalbag. Nag-importante ro. Diyan kaya kapamukag, kasuruyan, kapamaganta, kapakatipo na uso. Salakaw ro na marat agalbag ka. Nasutaw, nasinya na ya, pagampaga na ya, kailangan sikulok siya. Benaray anta ka di benar. Sa katano'y pagando usi ko mga watatano, upang mamambuko sutaw na, sisipat niya naging ko to ami aluy tano ang mga rarata sifat. Maka meloy abukag swata, sabab sa gyan ko to, adi ka pamukog luksiya. Dimbeloy taliantaan, tamaganta, swata, kagip ka lang agyan to si ekoloksiyan. Ano man na ya? So mga bai, kapag pinad na mga datoon, naira man ito amya katutuna siran, na istorera nagyang ko ito apadiran, diran di pa magantaan. Lango-langon din na paman, langwan taman na paawing adimapia, na psewas sawaan nira, dahil na rin bayran nung napalamba. Ay no karya Bani da paawing ka. Di kay kelak. Agyan ko to mga ginawain ka, tunganain ka, akapipi-api ang kanu, sagyan ko to adi niyo di ka pamaganta, di niyo di ka teka isagyan ko to asapo padiyo na ada naman buong masana sa kapman ni pamaganta niyan. Yan ka iya mga tao masisipatira na yan ka iya kapamaganta, na mga tawa iya paman na da aban niyan titua bulayo ka. Ngayon to, piyamaganta ka si fulana, nagyang ko to paman na tinabang ka, padaka sa nagyang ko to kaya pamagantaon na awa man buaya mitu na iyan, nagyang ko to paman na piyamaganta yun, naskan skap man ni paman na istoryeran. Na mga pagariya, sugalabak na ayabalas yan, nagalabak. Sumapi agalabak na ayang balas raka na mapi agalabak. Sumarata agalabak na ayang balas yan raka, ayabalas yan raka na marata. Na, pakaraya gantan. Upama kung yung kuto, adi pa mag-istoryaan. Namiyaw mangka, adi sila ni mamaganta na siya para nakasiran. Pinakaminos na siya para nakasiran. Pituro kakira, naginan na diyan na namapia. Ini sa para kagyan kuto, amarata, na umambu ukulaw la sa kapman, iayam ananian, na mapumaganta,
na di sila nagpakaraw. Kagi paman na kanaba kapag sagyan ko to amarat agal lapag. Nagyang ko to balas to agyang ko to agal lapag amapia. Kagi paman na so paawing na to na ini siniya pa ka. So paawing na dinilungan na ka. Amay paman nakasaka. Namiya pa ka sagyan ko to ang mga taliantaan, mamakasudi. Sawan-sawan iran din nagyang ko to paawing ko padiran. Na ad mambu ang masasakap manidiran di panginanapoon. Sakap manidiran di tekaan. Benar yung mga pagariya. Benar yung mga pagariya. Pangin benar kanu sagyang kaya paman na pagkulaula. Aaya di makam bubedala nagyang ko to agal lebek. Upama kumapia na mapia. Upama pamang kumarata na marata. Oy. Nagyang ko to ba anditan mayap keenad. O din andi ni keenad umanga watatano nasi ko mga luks. Upama ko sa mga lokasiran, nagiyad ni paman na pagkalang agiran nun, aayagal bakiran na kasuruyan, kapamanipan pakaunot ni nagyang ko tuawata, na misuruyan sila, nagyuto din mambui, kapamula si ko pamikiran o mga watatan, nagyang kaya kasuruyan na mapeni, na di mambudi makapagana sagyang ko tuwa kapmarites, di mambudi makapagana sagyang ko tuwa, kapamaganta. Talagi dia naman muna so kapamukag. Yang ay kapamukag na sa katano pagendu si ko mga watatan. Lalayo na pagkalo yung mga ulama. Ay magiran upama ibarat na upama ko adna pumisitar ka. Pelubang kaniya. Na may kasumialam. Assalamualaikum. Naya ayang asyuguswata ka. Na Peter ukaw na Giyang kanan, apa kau ma, naubo ko niya na pag-isaan na tero ang kau na dago sa walay. Miya karayarayag. Na. Miya kau maso, plubar ka. Assalamualaikum. Kiyalak anu wata. Waalaikumsalam. Ino kanan. Tuna ini, wata kulay andi siya maaka. Na aya, Peter yan na tigin na siya ma, na aya Peter yan na dago sa walay. O di naman ay Peter o kaun. Na. Anto na iminitor uto. Niya pang doon ka swata ka sa giyang uto ka pamukagan. Nagi pa man na pagimpidan tanong mga pagarian. Di ka pa kayo bandap ka payag. Tano diniway. Di ka pa kayo ubaadnap ka payag akabukagan sa sundawalay. Kaysa bu apa man na mapayag kabukugan nagyuto ni kuno tunutan ap kitarbiya tanukiran. May pangandu tanukiran nagyang ko to amarata agalbak. Mabaloy sa mga watatano ang mga bukag. Naupun sa pamilya na pagalin din na paman na mabubayas iku kapamukag nakaw to so hadithu nabitan wa Muhammad. So bukag na pamaloy adarawa ka. So kandarawa ka nakatuyok yan so tao sa gyang ko to apoy ko naraka jahannam. Ilidastan ron wallahu subhanahu wa ta'ala. Lagi dia namamuna suka pakatipo. Ay maana na sumagariari. Na mimbabawata. Lagi ko ito ang mga luksira na magariari ito. Luson sa ina ama. Na nadi sila dititipua. Napagalang agad nuto mga wata. Inuto si paman na umiyakan. Agi paman na galabak yan sa giyang kutuwa mga bapakan ng mga bubuakan. Inuto si umiakan nagyuto'y ulaw-ulan yan si iku mga luksiyan, mga tunganay niyan, mga lulutian. Nagyutod mambuip ketimo ama pemula si iku wata apaman na rarangiti yan, nagukagawad yan si iku tunganay niyan. Nah ini pangandoong kau nuto. Nabangun nuto kisapar. May kargan ginagyan kaya ka pamilya. Matan. Ay kargan yan. Nauso para na katiya wata kulay na ubaga di pamukag. Na upama ko ipkalak ka wata ka, natiga na uway. Di ako pamukag. Na makatele ko daga natiga sa kab. Imiya kalala ka abukag. Uway. Na ini sa para kung suka pamaganta, ubaga di pamaganta ka marata ini. Na ipkalak ka niya natiga na uway. Di ako pamaganta ka marata. Na may ka makatele ko daga natiga sa kabu umi. Baka ditigin ipkasima, agyan kaya paman na makatutuna akan o paman na
ang giginawain na ayagal labag yung nakapamaganta. Na, mga pagariya. Upama kung kabayatan no, mada ini. Misa parai, si iko pamilya tano na sa katano ipaguluan. Maguluan tanwari. Maguluan tan. Kailangan nadimbitira iso kerumay. Nadiran di pagusay nagyang kaya paman na marata agalabag. Palubay niyo sa ukit. Bitira ini wanto na okitari. Amada ini si ko mga walay tan. May pagawatan no. Agyang kaya kabukagan. Kasuruyan. Kapamaganta. Kapakatipo na uso sa lakaw. Kapakasiig. Uy. Nagugyan ko ito paman na tigitanwa kapangasigi yami subra. Iya man paman na to na ini pagka diyong katapan ako kapamilya paman na kapangasigi yami subra at taman sa paman na ketipong kau nagyang ko tuwa pedeka. Nabatano di pangasigi. Antari paman dada kapangasigi niyan. Ugay na siya kumapia. Siya kumapia na rotano ron pangasigi. Nabagyan ko tuwa paman na kapungulaw laan tanong sa marata agyang ko tuwa petan. Nah, mga pagariya, tigo mga ulama, adu kisapar no tao sa giyang kaya paman na lagi daya agal labak. Paganero na tigo mga ulama, ang mga tao na ay antangan niyan, na ay kisaparai, na mukit sa giyang ko tuwa paman na iparanag ka si ko pamilyang ka. Pamako pumukog na iparanag ka. Yuto ipaganay. Ugay daan na isa o kita mapia. Antano di kapanggulaw lai sa marata so pamilya tano abatano sila nakapakasakiti na igira amya mukag subukag si ko pada ko pamilya na pada okitian amapya at tarbawi nagyang ko to at tigo mga ulama dingkas kaniya na pagkabuta o di na ptili ko dingkas kaniya. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayap miya aloy sa hadith naso pianutul o darudu pa yan naso Aisha radhiyallahu anha pamakin naganiway digwa Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha tala ala ahadin min ahli baytihi. So kung sunabitan wa Muhammad na aya ulawla niyan na igira manutu at tigyan na adina miyasima iyan si ko pamilya niyan membro ko pamilya niyan apaman nakabukugan na isabu paman adina miyamu kagikiran lam yazal mu'ridan anhu hatta na tigu Aisha radhiyallahu anha sunabi na ay paparangayan niyan ay ipkidian niyan sa giyang koto miyamu ku pamilya niyan naptelikudan niyan ay mana din yan ipmitira so tigitano din yan napakabutan tama na tigu nabitan wa Muhammad sa din yan no to mataubat si iku Allah subhanahu wa ta'ala giyang koto sati mambu akabukugan naman no to sati mambu akabukugan ay dapat ay dapat si iku paman nakapamilya pero kabukugan adi materu sa giyang koto paman umanagawi kagagawi ikapipitan nakapamukug ka pamukug na mga pagariya biyaga iya paman na hadith abiyat yatano na isay niya mapia ukita nabaya bu ukita kisa parentano ron nabatano siran pamraneg kagi paman na sukman suka pamraneg naman suka pamraneg na uway din ako paman na mini sapar si iku wataaka kagi ko to paman na ini praneg kaun na paman na ayaman bua pada resulta niya no nagyang ko to paman na miyarat aginawan niyan kagi paman na kaya pakasakitan ka na miya padala mo nagyang ko to akalak si erka na upama ko digan niya na madadanga na pumuko gebu mida agugyan kaya paman na inaluitan wa hadith akatur nabitan akatur paman na ulaw Rasulullah apaman na dingas kaniyan kebutan udi na dingap tekorn kagi paman na ipkelakian to kagi paman na daalawan wata ap kebebayan yang suluksian nagi naman to paman na mele niya na di kebutan nagyang ko to alok swata ya sabab sa gyang ko to kaya pamukagian
na paman na penanggilan yan ito. Agi paman na ipkalakian o bamada agi ko ito abubaya o nulok siya. Benaray antaka di benar. Ipkawakawan o mga watatan o ba paman na ayamada nagi ko ito abubaya tanu kira. Uway. Pada ke sabutan sa agyang kaya hadith o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagi ko ito paman na anta ari idi keribat. Anta ay di maka penggelebek sa marata. Uy na kailangan nagyang kutua kapamang niya tanoro na taubat si ku Allah subhanahu wa ta'ala. Ay mana na da ba perpek. Uy na kailangan nagyang kutua egira miyaribat sa manusia na terima niya nagyang kutua karibatan niya. Maya kadagdagala diterima sa karibatan. Karena babupsugyang kutua paman na mga sibilian kaadam penapaman na pada paman na mga tao akatawan ni rano to uy na sabab sa gyang kutua kibir tigitan wa katakabur kapangimpor ana dinian terima na gyang kutua karibatan niya. Na upun gyang kutua tao na dinian tarima na gyang kutua karibatan niya na di makapumangani sarila. Di makaptubat na mga pagariya. Kailangan na terima antan wa gyang kutua karibatan tan. Anta idi keribat ka, keribat ako, keribat to sala ko si arkatan. Na ayad na mapian na gyang kutua di itano di kambelingan si iku Allah. Pengenintan warila si iku Allah subhanahu wa ta'ala yung kutua lagi dutua marata agal pa. Na kailangan apaman na lalayo na yung kutua di itano di kapamangan ni sarila si iku Allah di itano di kapakandagala si iku istighfar. Tigong mga ulama ayabayang-bayan na nagyang kana na hadith nagyang kutua katalikudin ka nagupaman na din ka kabuta si iku padako pamilyang ka bitarkil kalami wal iltifatu min al uqubati al baliga na tigong mga ulama kepakaya mas malaotoy rarad adigyan ko to bangga din napakata na isalima anta aka prandag nagagyan ko to wata aka sagyan ko to paman na milaing kau nagyan ko to marata agal po falyata'ammalhu al murabbuna fil buyut tigong mga ulama amaluan na nagdagda wanto na idiferensya kambidaan nagyang kanana paman na dua okit sagyang kotua kipseparn sagyang kotua marata agalbak mapapadalam si iku mga walaitan mga bangsami gyang kaiyaki aluyatan saya na tunay ini mga pananadumai o di na paman na mga wasiyataya mga tumay ni na nambayabuyatan upama ko kabayatan wag yang ko to amat timutan wari paman na ayad na kadakalan pinakamapuro pangarap udi nagyang ko to paman na antap agyang ko to manusia naso pamilya niyan na matimu-timu siran si surga paman na isiin ako isiin kano isiin siran wanto na paman na pinaka antapiyo apaman na kabaya iyo siku kapakaw man iyo sa alungan na mori na ayad na paman na isumbagatano na so pamilya ko na paman na paglinakan siran din na misul siku surga wallahu subhanahu wa ta'ala so mga lukas ka na mipagpada ka ko surga so mga pagaring ka na paman na mipagpada ka ko surga so mga wata ka so pimbro upamilya si karumang ka na mitelo na kasi ko surga hagyuti mapia uy na aya o kita mga pagarian na mapadala marakatan wag yang kaya mga pipi asifat yang uto paman nakapetiis na aya di tanu kabaya na uba paman na adem bua isa si ko pamilya tanwa di tanu mitelo na ko surga ad na maka narakaon uy na aya sabab ay pagkanara ka utaw nagyang kaya pagaliwintan kapamuke kapakatipo kasuruyan kapamaganta naditanuan na nakabaya nasiban sa dunia na isa partano kiran watakulay o pamako gyang kaya paman nagalubag na dingkay ni paman na itubat si ko Allah dingkay ni ikagud igen na importante na miyaka paman na miyaka pamukas ako sa katakas sila nagagiyang kaya galbak na ipa ka naraka ini laboro nagiyang kaya ka pamukas ipa ka naraka usayang ka umpiya di mapia da sirig ka makalaka ganatang ko sa kana da baraka sirig
kewiswisan ka, duang kanian, kapmelwi kaya manan yan na, tao ay kekaguda sabab sa giyang kanan na sifat paman na, kabukugan. Panutulang kau nagyang ko tuwa, kaya balo yung nabitan wa Muhammad amin. So nabitan wa Muhammad na, kaya sarigan sabab sa giyang ko tuwa, dis kaniya na petero sa kabukugan. Ayad na paman nakatero nabitan wa Muhammad nagyang ko tuwa, kapaginuntulan, kapetiis, miya sifat nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anto ni miya suwa, so Allah subhanahu wa ta'ala na ini sarigin yung nagyang kaya paman na agama, apaman na so pedek mga kaadun wa Allah subhanahu wa ta'ala di na pengaraw. Na piyangaraw tanu manusia na ayam ya paguluan tanu saya na so nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab sa giyang ko to paman na kapetis. Sabab sa giyang ko to aya katero yan na untol. Na lango na bukag na aya kaya oriano na giyang ko to amarata. Miya karma atigitan. Piani niu ba atigitan. Kagi sabab sa giyang ko to kabukagan. Api apaman na mismo giyang ko to apaman na pagaring ka. Amay kabukag na mata nariya kada ang kaun sa panginam. Kada ang kaun sa sarig. Api mismo pagaring ka. Na amay ka paman na malalayo na giyang ko to adinyan ni ka pamukag na miya kada giyang ko to kasasarig. Kada giyang ko to katitabanga. Kada giyang ko to kasusupurtay. Anto na ipaman na paniyakit amya padalam sagiyang ko to paman na nulunan niyo naging ko to kababaliw niya na buka mga pagariya. Paman na ubatan din pagusay nagiyang kaya paman na kabukugan na di teman nagiyang ko to paman na karataya. Na importante na miya pangalawitan no sabeud sagiyang ko to katero nabitan wa Muhammad nagu paman na sabeud da paman na kaya ibarat tanu si ko karata agiyang ko to kapamukagan agugyan ko to apad ang mga rarata galbag panganing tanu si ko Allah subhanahu wa ta'ala adna miyakwa tanu ron apaman na dauan nagu makasuguro ka tanu sa giyang ko to kibugakan tanu kikaguot tanu sa giyang ko to marang mga rarata galbag aya pamuntusan niya nagyang kaya paman na kapamukag kasuruyan kapamaganta kapakatipo na mada ini si ko mga walita milabud tanway pakaunot tanu sa giyang uto abasura ay pilabud tanu si ko mga walitan maduay mga pagarian pamamukubatan waya kebaw agya ya karata yan na mata nga di tanu tumangka sa sulda walay way ya uto apaman na madagala hadith way sabab sa giyang uto apaman na may nagtanod na si ko mga pada mga ulama tanu na apya si tanu bukyan tagu isa diyang ka agya kaya paman na di tanurun di ka pamagusaya bala-bala sang kanu Allah subhanahu wa ta'ala sama dagal lamapya relaan tanon niyan uad na paman na miyadtero tanu kabukugan kamata na diye mapi agalabag naguturoon tanu Allah subhanahu wa ta'ala palaya alang-ulangwan ng mga Muslim ayad na panganitano na da paman na isabu amin bro si iku pamilya tanu basira na makasipat sa kabukugan sa ayad na paman na panganitano si iku Allah na makalides tanuron naguaya tago na katanu Allah subhanahu wa ta'ala nagyang ko to amyang makadagdagal amapya ka petiis o di na suped apaman na isusubur katanu agama tanu Islam sa bagus kanod sila malangon mga pagariakan di maatimanto di tanod paman di mariparado sa giyang kaya gawin tanwa mga Muslim. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.